Ano siya gatubang sa dagat? Oh, gigudjod og kabaw. Igudjod sa kabaw. Naku, ano yung mamaa ka diri? Lah, yun sa gi-preserve din siya. So, gi-preserve siya no. Inani siya kadako oh. Ngunit may. Ambak na. Ito. Pakita mo na yung hatiyan. So, okay kasi ambakan, laom kasi. What's up mga kabakway? Hello, what's up guys? Good morning. So, karong buntag is magpatupil sa mi kay wato mi tabugon. So, lele pagid mong biyahe dire, mamo na utang na si Bade para dito na mong biyahe. Ready na ka? Ready na kung biyahe layo? Ready na. So, what's up mga kapaklay? Ubanimin ninyo sa among biyahe patong sa Tabugon. So, karon na kami karon sa Kanduman. Among biyahe is Lasyon pa na Lasyon. Kaya yung biyahe karon Tabugon. Doing may Tabugon. So, karon guys, narami sa Danau City. Sama yung mga kauban. Sila. So, akong kami dire sa ilang gitawag ko. Pastaphan. So, mga akong kami dire guys ha. Standby sa mo. Punta katunga. Ako may katunga sa mong biyahe. Oo, di ba? Ako lumidaan. Wala ni dakin. Saan siya? Larang tayo? Atin ula? Gati po. Sabi tayo? Sorry. Sabi? Oh. Ah, sige, isa lang. Okay na? Pilang ko na rin. Ha? Ulo lang, ulo. Ulo naman. Ilan yung Roger? Yung ano kung ganong niya. Ilan? 5 na. 5 na siya. Siya pangalan na niya. 5? Oo. Blue Marlin. Isa, ulo. Yeah. So, mo na ilang mga sinugba rin ang mga isda. Share ka. Sila din mo eh. Mahaw nung kulong sila. So, mag-ngaon sa may layo pa mong biyahe. Hi, sus ng vlog. Shout out ikaw ni James. Paway sa. Dax, sila ni Dax. Ay, kay mali makita ni sa tong vlog ba? Oo. Shout out ni Dax. Ikaw, boss. So, stay sa mga on sa may kategoria.
So sa mga kapaklay, manami kaon mo ni hitsura sa ulo. Ibang isda kana lang nabilin. Ipanggutom-gutom gini sila kay leleyo pang bihon. So manghinay-hinay nami. Kay kumpleto namin si Bati. Come on, okay na. Let's go, mag-ilis nami. So guys, manami o pamahaw diri sa Danau Port. Aw, kita kanina yung mga dagang kananan. So nanami sa Danau Port. Ay, dire. Ya ako. Ay, dire do. Ha? Ha? Spring. Ah, dire dai. Lubog yo. Amo na nang kuan dai. Oh, mo dire spring dire dai. Sayo dito si Juan, boss. So na nami dire sa unsay ngalan nga spring dire do? Juan. Asa to pabo? Giwanon Cold Spring. So naglinya ni sila dire kay manulod. As ducks tos layo. Yung makasuot lagi dito kita do. Pohon na lang, pohon. Kumay. So guys, so napami dire sa gasolina station karon kay magpatubil may kay hukta na may tubil. Ya si Nancy pod kay nag-CR na siya kay kahiyo na kasi sa tanan nga sige biyahe ba. So hindi mo man ani sirit na nami sa among destination. So wasap lang mo mga nakapaklay. Kaya full tank mo? Pagina po So naghuwat mi sa among kuha na mo dire, standby mi dire gamay para okay nga mong pag pangista ron kay mista like no kami. Ano mo ba? Kami sa kita. Katong unang model di mo ta bumbi siguro. Alikap Enterprises. Nakalagay ka na mo. Dayo ko na mong biyahe karon na mi dire sa Piyong Tabugon, Cebu. So gikan mi dito sa Mandawi alas 7:30. Sa time check, dyan ang oras yan. Alas 10:08, so almost sila. Wala, dire lang sakay na. 3 hours na. 3 hours na ang biyahe. Okay, kabot sa mga gatuan. Tamo mo.
what's up guys? Abot namin sa among destination. So, ready na may ngaon may mumoy. So sa mga kapaklay, abot naman dire. So gi-invite may mga ngaon sa Economica Jot. So nya kita lang tanya. Dire Biscuit Rides. Anista lang mo dire. Ako, wala ka na gani. Mumoy. Basta ka naman. Smart na. Oh, glow po. Asay ron siya karon asay bista. Ilawin nyo ang dessert. Building. So, lamig kayo siya, no? Tiwas na nga ito na kuwan. Salamat kayo, Bebe. Tiwas na nga ito. Salamat kayo, okay. Ambak mo taron. So, mambak nga rito, ha? Ambak na! Alam, mambak na! Alam, mambak na! Mambak na ko na meron! Lah, marulig yung plat niya mo. Oy, flat lagi na. Plat? Animal, magayon ako yung bangin eh. Malas. Muna siya. Kabawas ng motor niya. Tiro na. Jeng, sulod na midori sa Turtle Island. Okay. Akong ipakita ninyo kung unsa kanindot ang na-address sa Turtle Island. So kani siya, bully ni siya, bully. So nadiri ang turtle nga dako. Ano siya? Turtle siya. Ano siya gatubang sa dagat? Oh, good job of kabaw. Igudjod sa kabaw. Dako ano mo maa ka diri. Lah, yun sa gi-preserve ni siya. Tingog ti dagat. Ah, bahala basta di. Hey, picture. Picture isin na lang. Ay, ikaw mo sabi. Sige, apil. 1, 2, 3. I-caption na lang ni ha. I-screenshot na lang ninyo ni kuha ito. Oh. Apil mo ko, ito na po diri, ako na po diri. Oo, iwa siya. Ala, ako vlogger niya, ako wa na unsa. Sige. 1, 2. Lolo, sige. Sige. 1, 2. Okay. Dali, capture. Dali, dali mo. Kita ka sa YouTube. Naku, okay ni. Ay, dukdukan mo. Ani ka anday ay. Na. Andi, atubang diri. Sa ha. 1, 2, 3. Smile. Okay. Welcome ang Kasmas TV. So, gi-preserve siya no. Inani siya kadako oh. Ngunit may. Mura siya nigo. Pwede tagol ko. Ay mo lang. Wala dili siya mulata no. Lang. Picture ba? Ah, binuang sa bating aso. Ah. Iya. So, inani siya kadako. 1, 2, 3, smile. Okay kayo. Oh, jadi ko. Dili. Solo sa do. Ayo. Solo flight. Solo flight. Bakit? Sige, sulod. Apili kami mong ulo. Ay, Sabi kami. Wala mamaak. Okay. Wow. Really nice diri. View. So man naman ta sa turtle island, sa turtle no nga. Oo, nga. Dead turtle. So aray na po ta sa Sa kuan. si turtle. Sea turtle.
Bed naman to dito, ito sa sea. Oh, ate sa sea turtle. Sea turtle. Di lagi Uy. matupsad lagi. Ya, mahal lang ya. Matino kaya. Duh, tinawa sa tubig eh. Ay, lain magita daw ni Jim bitin no. And then guys, sumudol na taas sila pa dong napit. Nawai sila. Dire ta, ubos ta. Sumuagi ta silang step by step. Wow. Chuy drio. Nice kay dribay. Nice kay dribay. So sa ganahan sa taga Cebu diha nga wa pa kaari og Turtle Sea. Mo ni diri. Turtle Sea Island. Ambak na. Itong sa dre. Ha? Ito dre. Moy, gani, kuha mo moy. Moy. Hoy. Kisah makan daun kisah. Makan law so balag mo dive ka dili ka mapuksok si law no 1, 2, 3. So what's up mga kapaklay karon na natadiri sa Turtle Sea Island. Makasud ra ta. So kani diri dapita lawom kuno kani diri dapita guys. Ato ning tanaw ni lalong diri dili ma tugsab. Wala ni balas, dili ni balas no kana ana lawom siya. Sige diri.
Picture na siya. Ya dili na labtan ug makuan. Pasa tanawon ra nila drag na yung mulunggo. Unta ba timingan to ra no? Kita tag turtle nga buhi diri. Ilis na kay ngambak na ta. Dadako kay bato nila. Okay, ganda na. Hindi ka mo manay. So karon guys, diya kami maligo. Ang bako naman na diya. Ta. Akpa. Lupa na. Dia mau ngomong gitu. Wazak mga kapaklay! Ito, nindot kayo diri, no? Pero nai mabaw din dapat katong laitanan sa na. Kuan, ambot lang. Ambot baga kay ang imong height. Ya, basta. Kumpirang bata ba? Mau lang ni. Sampai na na. Ikaw, Hindi siya magkaon ng isda. Manok na yung ganon. Kaya ang isda, para na si iring. Ang manok yan. No? Wala nang isda. Wala na kayo isda. Doon yung dagat to. Di kang pulag isda. nasa kapag lang. Sa bagong amiga. Yan amigo ka na siya. Oh? Oh, ngunit ano? Gaya ko. Manok ra. Urot mang manok. Ano ito? Kamuti. Tagsa kawalan nito sudad. Butay ro mo, mau mengalir ni ba no? Ngayo ra ba?